Hi guys! Good afternoon guys! August 25, 2021 Daron guys. Karon guys, ang akong vlog karon kay magama ko ice water. Yeah guys, iba ni ana ko gahapon guys nga i-continue na ko tong iba nag-ana ko gahapon nga akong continue karon og panganapkat nga hapon naman guys nga wala ko ka human sa akong trabahoon og sayo. Yeah. Since hapon na magkuan na lang kung laing project ka na magkuan na lang guys na mag-ice water. Hindi kayo mo katingala na akong konversasyon bago pa dito yeah. Tanawan na ninyo ni ako vlog guys. Ayaw mo vlog ko. Harong magkasaksi dyan po ko saan pag gusto mo kasaksi. Ayaw ka. Ano na ito? Ayaw eh. Wala yun. Smile po ma, di ka magbugot. Yan na yung maghimog kay Suter. Hi Nita! Dala guys, ay sweater guys. Muna yung tag-stress pero guys. Mahal na yung sweater gano'n mo. Kasi kung mahal. Wala ko himuon ka po guys. 15 or 20 na anak-anak ko. Kamara mo na. Yeah. May aday po. Mga makod lang ka na guys. Ano rin natin ibutan sa lamisa. Diri naman po ni Maligo. Muli tag-tres. Kung ma-ice water o ice guys, tag-tres. Dugay lagi ko na kung sa akong trabaho. Guys, Maneros channel, di ay rin ko. Kung sa ito wala pagka-subscribe guys, paliho kong subscribe dahil while ga itakuan yung ice water. Yeah, don't forget to hit the notification aron ma-update ka mo sa akong next video. Yan yung cameraman guys, kaya nagkatawan naman. Ay, katawan ka. Nyo guys, upat pa na guys ha. Yang akong promise niyo kay kuhan ko ba? Busy, di ba? Healthy. Yang tubig na to guys, tapot naman. Hindi, kaabot rin. Ngayon po nag-rescue rin. Mahal! Mahal! Ipakon sa itong baboy mo. Palihog ko ko aring kulay tubig ba? Ma, itong gilid. Mali din. Ako na ilisan guys ha. Nagawa naman eh. Ilisan sa alibe. Ayang rescue. Ang akong galon guys eh. Galon fish. Ini guys, ako lang ipunay pero thank you lang idaan guys. Ako na lang gugasan namin ha. Munang karoon din lang na gugasan niya. Kaya hindi ko na mataas na. Ito man ang gipang ito yan nagkuhan nga sa kamera. Kahit man, wala man ika. Dali na tumubalik pa ko. Kay? Pagdating mo na? Asa mo? Ayun! Ruben? Ikaw na ka? Magkuha. Kaang ganit dito. Magkaon, balihan na itong ginutong kaking ha? Kung siya magkuha mo kaon.
Di ka mukaon? Di na ka mukaon? Saan si mahal? Dahil bata dito ay gapaligid. Day. Sige, day. Hi guys! Welcome to my vlog. Ano akong project ron? Adlaw, dili maro adlaw. Hapon naman ron. Hi vlog, welcome to my guys. Ay, mali. Welcome to my life. Oh, Ha? Ay, siglog ka. Sila na. 7. Ano yung akong lamisa guys, medyo ba niya ako anong diugasan ka rin sa akin. Yan ang yung kulon. Kasi mag-anak mo nga, nagpaguga, wala kawal. Kamo si tayo kung hindi o ka na nag-gusto guys, may nalaman mo kung balik ang asin. Nabiyak yung cameraman guys, hindi patawa, ang ko. Hi Monique! Thank you for watching! Guys, ay maglakaw guys ha, kaya ako pa niya hapon yung sila s-order akong magkakadong yun, diba? Wala ka kaan? Balik ko rito. Dito ka? Ha? Uber mo? Pura. I-appeal po kung po. Sa Monday, ay maghapon o? Sa Gauza? Ikaw ra, uso sa construction? Skiri! Skiri! Ang Sa may kawapan Hindi yung kaya ganito. Ay! And then? Lagi sila. Guys, maabot ko din 20 guys. Piningin pa ihap niya. Hindi na ron guys. 13 na. Oh, wow, wow. Ang nagay ko lang. Stop! Samad ko. Jing. La la la. La la la. Sigaris ka. Ayaw lang eh. There's something funny. Ay lang, malang. Pagkitanog ang mga linaban. Ay, pag Bisaya na, pag Tagalog. Pwede rin mag-Bisaya. Ano naman? Manay atong mother tongue ng Bisaya. So, natin Manila. Guys, niaday ko ron sa Consolacion, Cebu, Philippines. Ingon, may sila pagkatulugon ko. Hindi mo ko sa Cebu. Hindi mo ko ba ang Tagalog? Sigaris ka. Ba ang Tagalog, guys?
Hi, Maret! Iguan naman ka! Ah, nidagan, nidagan! Hoy, bawal mata! Katawa ng Trisha eh. Ano na mo that time? Napapanin mo? Start you daw! Mawat yan. Tanga mo nang urusan mo. Man. Sa pa nang mga trabaho. Agoy, nagbuko pa maay hospital. Hi, Trisha May! May ka lang shout out, Trisha May. Balkilan. Nabay sa tunga. Narko. Narko. I love ya na. Di yung nabay, ganito nga. Ah, nagkalang mga ray na. Tapos ito nga, no? Oh. Karainis kalibangan. Dagdo ang katawa. Starting. Kulag Kani dua. ay 16. Ya ka lang 16. Agoy. Ya po. Kulag dua. Basta natagak. Dili mo lagi makita. It's water. Kani. Nagpasisya rin. Na buang na ni Trisha. Agoy. Baliw mo na ay. Sila ragot. Ay, sakit ba ka? Ayaw ka naman dyan. Agad mga Trisha. Iwaw ka, Jeng. Last na. Apil ka sa video, Jeng. Sila man na. Kani ba? Wala nga. Okay. Apil lang. Ay, Guys, kani guys ba? Kani ba? Mani gingon. Mani gingon niya. Videohan niya. Ako Lata mahawak. Apil si Ayan, Jeng. Trisha. Ana ba? Lubong ka ron! Marun mo ka na yun. Naran ni magmuto ka. Ulingkod ko. Feeling ko anak. Last 20 na di eh. Napaw na di eh. Ano ya? 20 na ka po. Guys, ya. Napaw mo na. Oh Lord, patay ko ang mama. Akong ihapon guys ha. Jeng, ano din? Okay. 4, 5, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 18, 21 ka buok guys. Anak na ba ko 20 ratanan? Ya, na 21 man kaya. Sige lang. Ito na yung pangtahag pa maagi. Ya, karon guys. Sorry akong vlog rong hapon na guys. Daghan kayong salamat sa nang lantaw. Kato diyan wala pa ka subscribe guys. Please subscribe guys.